Maayong buntag sa tanan. Aghasaa akong gipili kay kini nakagikan sa hasaan. Kung asa ang pulong nasaan nagikan sa aghasa na nagpasabot sa pagbaid. Aghasa sa unahuna o kasinatian. Pangutana, usa ka tinuod ang paghasa sa kahulugan sa tao. Ang akong thesis, ang kahulugan sa kinabuhi nagagikan sa paghasa sa unahuna pinaagi sa kasinatian. Tulo ka haligi sa tubag. Una, kasinatian. Ang tao makasinati bago makasabot o kini siya pag kinabuhi, pagbuhat o pagbati. Ikadua, pinulungan. Pinaagi sa pagsabot, pagporma sa kahulugan na makita sa pinulungan mokaylap ang usa ka istorya o kamatuoran. Ikatulo, pangunahuna. Diri maaghasa ang pagsabot sa usa ka tawo pinaagi sa pagpamalandong, pag-ila ug pagsabot sa mga miskan unsa na mga kasinatian o mga gipambuhat sa usa ka tawo. Mga supak sa matag haligi. Una, ang kasinatian nailay-lahi ng pagpaningkamot o pagsabot sa matag tawo. Implo niini kanang for example ang mga taga-Balinghosa ug taga-saan naa sila lahi-lahi na kasinatian sa pagpaningkamot. Kay abunda man ang mga resources sa taga-saan compared sa taga-Balinghosa mo nang lahi-lahi sila kasinatian o pagpaningkamot. Ikaduha, ang pinulungan, lahi na pagsabot. Implo ni ana katong pag-abot sa Espanyol didto sa saan na lahi na pinulungan na imbis mangutana unsa ang pangalan ning lugar pero ang gitubag sa tong nagbaid o katong taga-saan na nagsulti siya na aghasa na siya nagbaid. Ikatulo, pangunahuna, sayop og lain-laing interpretasyon. Mga tubag sa matag supak. Una, suhestibo pero tinuod ang kasinatian sa tawo na maoy ginapamatud-an o gipuy-an ang mga kaagi. Oo man tuod man kini suhestibo pero kini dinhi nakagikan ang kamatuoran sa usa ka tawo o ang mga kasinatian. Kadua, pinulungan, dinhi nagikan ang pagkuyanap sa namalungtaron na kamatuoran na pinaagi sa pagkahibalo sa ubang tawo. Kini nagagikan sa pinulungan ug dinhi motungha sa pagkuyanap. Ug ikadua, ang paghunahuna walay makabungkag sa mahungtarong pagbaid sa sakto na paghunahuna o sakto na pagpamalandong na miskan unsaon nato pagbungkag niana pero kung kini siya nakagikan sa pagpamalandong kini siya usa ka mahungtarong nga pagbaid sa sakto gayud. Ang naamguhan, ang hunahuna nagkinahanglan og kanunay nga aghasa o pagbaid niini. Ang paggamit karon, pagpamalandong adlaw-adlaw, paghunahuna ug mas lalom sa kinabuhi ug desisyon. Daghang salamat.